na nasa ko karon, magbasa na po ko sa pulong sa Ginoo dire sa Genesis chapter 20 chapter 20 magbasa na po ta sa Bible. Okay. Magampo na ta. Dugay may nga naka balik og Bible reading kay tungod sa bagyong Odette na among kurente ug ang apektado mi sa maong sitwasyon ana nga karon pa mi nakabalik kay ang signal na mo hinay kaayo. Then karon salamat sa Ginoo nga magpadayon na pod mi sa Bible reading. Salamat sa kaayo sa Ginoo kay padayon na sad nga mag-download. Salamat sa iyong suporta nga magpadayon mo sa pagsubaybay sa among mga videos sa espirituhan ng buhat diha sa Ginoo. Ug salamat kaayo sa pag-subscribe sa mga among mga videos, views